Kay kapoy baya kaayo nga magpugong sa daotang pagbati. Kung unsa ang gamay nga panghitabo nga sa pinakaminos makairita kanimo, puruhan nga ang imong reaksyon nga kasuko ug kalagot mas grabe pa kaysa unsa ra untay angay. Posible nga mao kini ang nahitabo ni adtong maestra nga nasubrahan og pangasaba ug pakaulaw sa tulo niya ka estudyante at tubangan sa tibuok klase. Wala na ta masayod kung unsay nahitabo sa iyang kinabuhi. Base niya ng buntaga, giayo-ayo siyang kasaba og away si Ambana, nga wala siya hatagi og higayon nga iyang masabot ang nahitabo. Ug wala na siya katingog pa para man lang mahusay katong away sa wala pa siya mulakaw paingon sa eskwelahan. Ingon ta nga ang magtutudlo sa iyang pag-commute paingon sa iyang klase, gisigin niya og balik sa iyang hunahuna ang mga panghitabo. Ingnon ta sab nga misangit ang iyang jeepney sa traffic, mao nga na late siya pag-abot. Nga maoy misumnod sa grabe na niya nga kapungot gikan pas balay. Ingnon ta usab nga katong tulo ka mga bata malipayon nga nagplano nga maglaag silang tulo human sa klase ug tungod sa ilang kadasig wala nila mabati ang maestra nga wala na'y pasensya na mibadlong kanila na maghilom ug magpuyo. Kay nakasinati naman kitang tanan og sitwasyon sama sa maestra. Makasabot gyud ta kung ano nga ang mga estudyante ang napahungawan sa iyang giluom nga kapungot ngadto si Ambana. Ingnon ta lang nga mauna ang paghitabo sa wala pa siya misulod sa classroom. Bisan kinsa nga estudyante, dili gyud makasabot sa kagrabe sa iyang pagsabon kanila. Wala ang niya gipahungaw ang iyang daotang pagbati si Ambana ngadto sa mga estudyante nga dili man kausa niini nga kaulit. Samot na karong mga adlaw nga kadaghanan sa mga ginikanan dili na gusto pa nga mugahin og panahon para hatagan ang ilang mga anak nga makabaton og self-regulation. Sa una kay hulgaon man ta kung dili ta mohunong og hilak. Karon kay suburnuhan naman ang bata og premyo para mohilom, di ba? Hulong naghilak kay palitan ta kag ice cream. Ang bata sayon ra makasabot nga kung naa di ay siya gusto o madaot ang iyang ginhawa og pagbati, maghilaka o magligid-ligid sa salog o sa yuta para iyang makuha ang iyang gusto. Ang ginikanan sab, imbes na hatangan ang bata og pagtulunan na sa kinabuhi dili niya makuha ang tanan nga iyang gusto, mao man hinuoy magtudlo nga ang gusto sa bata maoy resulta sa iyang pagpakita og arang kasuko, arang kaulit ug pagmahay. Ang bata mudako nga dili anad musabot ug mobalanse sa iyang pagbati ug reaksyon sa kapakyasan sa pagtagbaw sa iyang kagustuhan.